Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Oh, my God ay. Mangutahan na ka ko, no? Pero kung mangutahan na ko kasi pilido, saan ba ko itugaan na yan? Bahala lang ni. Muduol na lang yung Coast Guard o magsusi ko. Ay, kaning mangurus lang kong daan, be. Aron, dili mabuliyaso nga akong tuyo. Kumusta man imong pagpananghid? Muraming nagdrama. Wa ko makapugong sa akong mga luha sa dihang na namilit na ko nila. Mingaon gid sila nimo. You're so good to be their office mate. Mawili gid nimo ang imong mga office mates. Hangtod sa bang among manager. Dili gani unta gustong mudawat sa akong resignation letter. Ingon gid ana ang bation sa manager kon maayong mo trabaho ang iyang employee. Mapauli na ko. Karon dayon? Yes. Di ko gusto nga ilang makita nga akong mga luha. Ganihara kay kong kahilakon. Pero ako lagang gipungan nga ako mga luha. Aron makaingon na ako mga kauban nga wa ko mahayi ang akong pag-resign. Sorry love, pero dili ka na ko makuha. Unsa tong imong gisulti? Ang hain na to. Doon na kay gilito. Bago sa akong pandungog. Katong love? Gikan karon. Love ni atong tawganay. Nanagutay anak. Muuli na lang ko, love. Musakay kong taxi. Nice to hear it, love. Love, masabyog ka na ako ba? And I love you more, and more. Sige na. Magatang pa kong taxi. Bida. Kaanhao naman hinuon ko. Wait lang muna, Bi. Basig mahuman na dahil akong meeting. Ayaw na lang, love. Magatang na kong taxi. Kikapoy na sad ko. Okay, sige. I-text dayon ako ang body number sa taxi, ha? Angan sa taxi o ang plate number. Okay, love. Uy, hala. Migawas, no, be. Adi dyan ko may mo masayop. Siya yun si Nubi katong gilabanan ni boss, pero wag yun mo pasalamat niya. Kinalan nga magandam ko. Mura nag-atang siya taksi. Kini. Doon na dyan ko ikareport sa amo. Come in. Hey. Oh, Jack, come inside. Ay, ano ba? Doon ay problema? Actually, gianhiti ka. Aron ipahibaw nga mibalik na ang usa na tong investors. Very good. Unya san, mupirma na ba siya contract? Eh? Willing siya mubalik o mupirma contract. Basta mabayaran siya sa iyang gikinahanglan niyang dividend sa iyang na-invest na to. Oy. Problema na gihapon na. Kung sao ba na ito pagbayad niya nga wa pamantay cash diri. Doon, ako siyang gipasabot nga padung man ta sa bankruptcy. Mahimong datadatahan lang unya siya. Kung makarecover na, kita sa atong mga losses. Ay, wa gadi ay makakonbinser og mga new investors di ay. Doon na ako'y nag-contact. Ay, mo ba? Paningwa, Jack, nga imo siya makuha. Kinahanglang makabawi ta sa itong mga losses. Hindi siya gusto nga may embargo nga itong kumpanya. Please, son, help me.
Oy, hala. Mihunong ang taxi niya ng green nga gate. Aha. Mo siguro na ilang ipuyan. Kay diyan mamusod si Nubi. Uyab ka ni siya ni boss. Kaya kung di pa uyab, ano, pabantayan man siya sa kong amo. Lisod sa niya kong amo na. Pero, dako jud siya katarungan kung megog man siya Nobi. Kita na mo, may tsura. May lawas pa yun kung lakaw. Oh, ang tao, oh, kuwan kayo, magtakilid, kining siksik kayo. Haska amaw dyan ako eh. Kini, doon na dyan ko ikareport sa kong boss. Oh, ngano ka, Nobe? Gimingaw na ko sa ko mga office mates, ma. Angay kang mawili nila. Taod-taod gud ang inyong panag-uban sa imong mga office mates. Gipungan ka na kung ako mga luha, ma. Sa dihang ila kong gigakos. Kunya nang hilak pagit sila. Ayan na paghilak. Tingalig maapektuhan ang imong gimabdos. Ganiharag yung naghuutang akong dugan, ma. Ganiharag yung kong kabutunon sa paghilak. Naisag palabi. Nakasabot ko sa imong gibati. Pero ayaw kalimot. May gidakang gamayng anghel sa imong sabakan, Nobe. Sa kay kapalaran ining akong gimabdos, ma. Ngano nangutana ka man ni Ana? Wala naman ko'y trabaho. Si Alma man kay nagpaundang nimo. Aw, natural. Siya gyoy mo abaga sa tanang gastuhan din hisabay. Ma-okay yun. Gawas lang kun makasugat kag lalaki nga mao gyud gipitik sa imong kasing-kasing. Imo gyung buwagan si Alma. Oh, ngano mi pauli ka pa man, Chokoy? Ha? Nasuko ka, ma'am? Ay, kisa may dili masuko. Ganiha ka ramang kayong nilakaw. Unya mo pa ibo pag-abot. Doon na unta ko ipapalit ni mo. Ay, unsa dahi mong ipapalit, ma'am? Sulti dahi, ma'am, kaya akong paliton, ma'am. Diin man ni mo dada ang auto. Ha? Diin ni mo dada ang auto. Kuan, ma'am, kining gisugo ko ni boss na ko, ma'am. Nag-atiman na sa katong Nobi? Ma'am, nganong kanang hinag-an man kay ka, ma'am? Ay, paghilom diha, oy. Ah. Bantay ka gyud ako, ha? Manawagan ni si Ronel. Ako sing inon nga gigamit nimo ang iyang auto sa iyang kapritso. Ma'am, ayos sa ma'am, oy. Maputbol niya ko, ma'am. May na maputbol ka. Nya, ikaw na lang din o ka nang usa katabang, ma'am. Unya, wa kay masugo-sugo kung nakay papalit. Dili na nako problema. Basta, manawagan ni si Ronel, isumbong tagid ka. Wa pa gina ko matawag si Ronela. Aron siya pa'y bawon nga mabdos na ko. Pero, ngano wa mo sab siya manawag na ko? Nadlok siya nga dili na ko tubagon. Kung tinuod siya matabang na ko, bisag manawag lang unta siya, ramangutana kung mabdos pagyud ko. Ay, ano bang nagkunahuna masab kong Ronel? Gusto biya ako malimot niya. Pero, mukalit lang yun og pasundayag ang iyang naong sa akong pag-inusara. Dili lagi ko manawag niya. Ang tuson ko ning akong excitement aron pahibawon siya nga mapdos nako. Og na-deposit ko na ang 5 million pesos sa sekreto na akong account. Okay na, Paps. Misugot na nga tong investor nga mubalik siya og unya ra pakuha ang wa na to mahatag nga dividend. Gusto ko na siyang mutabang na to. Ay, good job, son. Sana imong isang pit na ko, ha? Tungod kay anak ka manggid na ako. Og musamot gyud ang imong kalipay ning ako ron ibalita nimo. Unsa man na, son? May na-recruit kong bag-ong investor. Really? Yes.
Ugma, musayo ko adto sa office. Kay sayo nga mong sabot. May meeting pa kuno siya. Anong musayo man ka? Sayong mo atong bag-o na tong investor. Oh, Mupirma na siya kontrata. unsa? Yeah. Good job, son. I'm proud of you. Kining tanan, akong nabuhat tungod sa kong tinguha nga pag-angko ni Nubi. Unsa? Nag-uol ka? Wa na ko'y trabaho. Mauna imong gikagulan? Wa na ko ko'y madawat nga sweldo. Asa mo ninyo akong ipalit sa gusto na akong paliton? Sa gusto na akong kanon? Oh, Envelope? Unsaon man din ako? ablihi una. Aron imong makita ang sisud sa mga envelope. Kwarta? Kadagan ini lang. Mauna imong madawat nga sweldo gikan nako. Matag payday. Imo kong gisweldohan sa pagpakig-live-in nimo? Of course not. Akong giintrigo nimo ang akong kita. Asawa ko ti ka. Busa ikaw gi akong intigahan. Tingalig masuko ang imong mga parents. Ayaw pag-una-una, ana. Wala sila labot ko nun saan ko pagasto ang akong kwarta. Pero nibaw naman sila sa tong kahimtang. Nahibaw gani sila nga doon na natay umaabot nga anak. Unsa? Di katawa man gani sila sa dihang ako silang gibalitaan nga doon na nakoy anak. Tingali bayag. Bawian ka sa imong mga ginikanan, ha? Naon sabi taon niya akong love, uy. Don't worry, love. Be happy lang, good. Aron happy sad kanunay ang atong anak. O sa may mong gusto manuroy ta? Ayaw lang. Kinahanglang mawa sa imong huna-huna nga wa na kay trabaho. Dili ko gusto ma-stress ka. Sige na. Manuroy ta. Naka-order na ka? Naka-order na. Nga naman de. Lainan man ko sa baho din eh. Unsa? Pagkaswerte gid na ako, uy. Jack? Wagid ko pagdahom nga makita ko kamo din eh. Can I join with you? Laing gyud baho. Ha? Kinsa imi baho? Jack. Cool ka lang, ha? Dili ikaw mo gipasabot ni Nobi. Gibahoan sa ining dapita. Mama, uli na na. Lamig na itong giluto nga utan ni Mama. Taba, inyo ning gitoyo? Ha? Di gid mo makig-uban ako? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!